Batchoy mo diha. Sa mga gitugnaw kay Tinguana, pwede ra kaayong mohigop sa init nga sabaw sa batchoy diha sa tubangang bahin mismo sa City Hall. Kini ang gitalawan ni Kapusong Alan Domingo. Buntag pa lang, giandam na mga sagol sa batchoy. Noodles, itlog, repolyo ug uban pang mga pampalami. Samtang nagpaabot sa pagbukal sa kaning baka nga maoy isabaw sa batchoy. Pipila ka guto lang, nakaplastada na. Ug ready to serve na ang gitawag nilang batchoy overload. Kay daghan og sagol, anaa sa 70 pesos ang usa ka order. Gawas nga busog na, pwede usab kining parisan og spicy siomai. Ang nagpasiugdan nini si Yuri, kauban ang iyang mga suod nga mga higalang LGBT. First time nilang nag-venture og food business subay sa Pride Month ug ang ilang grupo ang nakakuha og pwesto sa plaza sa Sugbo. Tagaan mi ni Mayor diri og 1 month na maka-display or makabaligya mi to any products or any foods. Okay, so Yes. first time ninyo nga venture sa food This is my first time to put up ngayon ani nga business, but enjoy, kapoy siya nga enjoy. Okay. Yes. So ingon ana siya, but it's okay. Happy sa dang uban din. Ang maka-happy sir kana ganing bahala kung sa kagamay atong tinda, but modumog gyapon ang mga tao. Yeah. Matud ni Yuri nga dili sayon ang pagpanginabuhi apan kung magkugi lang aduna gyud makita ug mausab kini ang ilang gustong mapaambit sa uban. Oh, yes, I want to invite you guys here at the front of the City Hall. So, nami diri, so dili lang kay kami or ako ang naninda. So, we have a tent here, mga klaseng LGBT. So, any foods nga inyong matilawan. Samtang naghatag og lingaw ang mga kaubang kulisaw. Apil sa nakatilaw sa giingon nilang in English di Carabao ang mga langyaw nga nihapit sa lugar. Do you have a lot of friends? How do you find us? We're still Do single. you find us beautiful? We love to have Thank you. Japanese You're all boyfriend. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.